Love? Love, happy Valentine's! Flowers for you! Love! Uy, naa man diri akong inig. Flowers! Eh, dok, For you! Nagunsa ka? Padung na ka maglungag unta ba? Ay, maglungag ka, hala, nakaputi lagi ka tanan. Wow! Grabe! Hindi wala. Naka-eyeglass lagi ka. Ah, depensa sa abog. Wow. Wow. Happy Valentine's, love! Thank you. Flowers for you, worth it ni sa halagang 500 pesos. Wow. Ay, I hope nga malipay ka ana, love, kay kana gi nag-saving gyud ko. Nag-save kog money nga para lang karong Valentine's ma-surprise ka pinaagi anang bulak. Na. Unsa man eh? Ha? Unsa man eh? Ano bulak raman eh? Unsa di ay? Plastic pa gyud. Wa ko na kinahanglan ng bulak. Pagkaon man ko kinahanglan kwarta, pagkaon chocolate. Nakakinahanglan unsa makaon nini bulak? Makaon nini. Plastic man gana oh. Dapat may nakapalit ka mga chocolate diri, kwarta, diri sa kilid, di kay puro bulak ng tanan. Ah, grabe po ka. Grabe. Nora ni mong ma-afford. Sa man oy? Wa ka nalipay ana akong gi tiguman, gitigo. Buhi plastic pa gyud. Sa pagtuon mo sa ka plastic? Isa ka tuig kong tinigom ana ba. Mao na gipaghandaan ako para lang rong February 14 na ako'y mahatag nimo nya. Nadagandagan ni mong kwarta, wag gid mo pakapin ni chocolate o kwarta diha. Wala gyapon dai nimo na appreciate ng bulak bisag inga ana ra. Grabe pug ka oy. Isa ka tuig gitiguman mo ni na afford. Grabe pud. Di siguro man ako ang bulak kay mo man ay mga ganahan sa babae. Ganahan lagi unta ko kung gibutangan nimo mga kuan diha ba, sulod diha mga kwarta ba, chocolate ba, unsa ba diha. Basta kay makaon. Di kay puro bulak. Unsa man ni bulak, malaya ra man eh. Grabe pug ka mang istorya oy. Wa ka nalipay ana akong gihatag nimo? Wa gyud. Say malipay ni, bulak ra, way pagkaon, way kwarta. Ah, grabe pug ka, love. Uy, gibuak na ko akong alkansiya ba para mapalit lang ana nya. Mao ra na imong itubag sa kuha. Grabe naman ka oy. Moro ni akong halaga di sa imo ha. Moro ni bulak ra. Alangan naman mangawat ko para lang magpakarong ingnong na ako'y ihatag nimo. Nga mao ra man akong kwarta. Grabe pud. Sige Dili, ani. Dili ba ya dato? Ayaw pug isa wilik sa wilik na. Love, gihaguan ba ko na? Oh, mura ra gway bilis imo ha. Wa man kay sakita pud nimo tagaan. Oy, naunsa na ba ka oy? Grabe. Sige lakilak diha, wa kay angay ka ukan ang bulak mo. Love, ah, Ay, sige ko sa kuha. Gilabay raman. Di ka mo dawat ani? Ay, pulok sa man imong trabaho, bulak ra man tanan. Hina ba? Wala ka diha kana na. Sa. La. Ang bulak ba kwadre ba?